Deadline karon sa pagpangapod-apod sa Social Amelioration Program kon SAP. Daghan unta ang nahinaot nga makadawat apan wa malagip sa talaan sa mga beneficiary. Ano ang report? Sa Barangay Tihiro nangadto ang mga tao aron magpalista alang sa Social Amelioration Program. Wa na sila kahuwat nga tuon silang Pinoyanan. Sa Barangay Tinago, dayag kaayo ang ilang miserabling kahimtang nga nagkinahanglan gyud og ayuda. Ang umaga di Manang Marcila ang nalista isip SAP beneficiary. Busa nang hinaot siya nga madakip unta nga mahatagan og ayuda. Ako magad, binalista. So kano sa ako na mahatag? Kasi may kay bawa anak, kano sa financial ato. So naglaom mo mahatagan. Nag-anak yun sir, ganun ginahanglan sa tao kung karoon panahon namin naabot na itong ride dyan. Muna ang sitwasyon karon diri sa Barangay Tinago sa Cebu City kung nato makita kining mga mulupyo mo ning nagpalista alang sa ilahang pag-claim nining ayuda gikan sa Social Amelioration Program sa kagamhanan. So siniguro na lang kuno ni wa na sila muhuwat nga ang taga-barangay ang moadto sa ilahang mga Pinoyanan sila nagyud ang ni palista karon diri. Karon adlaw unta ang tagal apan anaa pa sa 33% ang nahatagan sa SAP dinhi sa Central Visayas. 359,342 ang ilang nahatagan sa 1.3 million nga target diin moabot na sa 2.1 billion gikan sa gahin nga 6.3 billion pesos. Dako-dako pa atong kulang no, pero nang hinaot ta nga today kay ang uban karon pa man gyud pud ni sugod, pero naglaom ta nga daghan ang ilang gina-assign sa ilang mga LGUs sa pang-apod-apod ni ining ayuda adto sa mga katawhan. Samtang walo pa lang ka mga local government units ang nakakumpleto silang SAP distribution dinhi sa Central Visayas. Sama sa Pilar, Tudela ug Puro sa Sugbo, ug Pilar, Lubog ug Luway sa Bohol, ug Valle Hermoso, ug Manhuyo dito sa Negros Oriental. Kung do naman gani nga dili ka human karon adlaw kay wa man na ang atong deadline unta. So siguro ang mga LGUs pwede siguro sila musulat no sa mga secretary sa DSWD ug sa DILG. Adunay Memorandum of Agreement ang DSWD ug DILG sa pagtuman sa SAP distribution. Gilugwayan hinuon og 7 ka adlaw ang dakbayan sa Sugbo samtang 4 sa ubang LGU nga makapang-apod-apod sa SAP. Base usab sa impormasyon gikan sa DILG Office Region 7. Kauban si Marlon Melgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.